Mga igsuon, usa ka banggiitang psikologo nga si Alfred Adler, niingon siya na it is the individual who is not interested in his fellow men who has the greatest difficulties in life and provides the greatest injury to others. And it is from among such individuals that all human failures spring. Kay matud pa ni Alfred Adler na kung ang usa ka tawo nga walay pakabana o dili interesado sa iyang isig kaingon, dira nagagikan ang usa ka tawong toxic sa katilingban. Kani diingon niya sa katapusan na it is from such among individuals that all human failures spring. In other words, if we are not interested in others, this can be the source of our failures and unhappiness. Busa mo kini ang gitagaag bili karon ni Jesus. Na let us try to be interested with our fellow men. Let us try to care for them, especially their needs. Busa mga igsuon, unsa may mas bililon, ang pagdala og halad diha sa templo o ang kaluoy para sa atong isig katawo? Kaya mga Pariseyo na ilhan sa ilang pagkamatinumanon sa balaod ni Moises. Naguna sila sa pagrespeto sa adlawng igpapahulay ug sa pagdala og halad nga mananap didto sa templo. Apan nganong gisaway man sila ni Jesus if they are very faithful with their law? Kay kini tungod ang ilang pagtuman sa balaod, wala makahimo nilang maluluyon, nahimo hinuon silang mahukmanon sa ilang isig kaingon. Banto gani gipahimangnuan sila ni Jesus pinaagi sa pagkutlo sa kasulatan na dili ako gustog mga halad nga mananap, kundili kaluoy. Hinaot nga ang atong pagdalaghalad sulod sa santos nga misa. Dili unta magbulag sa atong pagtabang sa atong mga igsuon nga nanginahanglan. Ang atong makanunayong pagsimba o pagtuman sa mga sugo sa Dios. Makahimo unta natong mas maluluyon sa uban. Kay matud pa ni Santa Teresa of Calcutta that if we judge others, we have no time to love them.